Alang sa dagan sa panahon, wala nagibantayang low pressure area sud ug gawas sa Philippine Area of Responsibility. Matud sa pag-asa, easterlies ang nakaapekto karon sa sidlakang bahin sa atong nasod. Posibleng masinati usab ang mga localized thunderstorm. Karong buntaga gipanglantawan ang pag-uwan sa pipila ka bahin sa lalawigan sa Bohol. Samtang unyang hapon, pipila ka bahin sa Negros Oriental, Cebu, Leyte ug Siquijor kini base sa gipagawas nga rainfall forecast sa Metro Weather. Bisan pa man sa mga pag-uwan mag-andam gihapon sa kainit sa panahon kay matud sa pag-asa, posibleng musaka sa 41 degrees Celsius ang heat index o init factor karong adlaw diha sa may katarman Northern Samar. 40 degrees Celsius usab sa Tacloban City sa Leyte, samtang 39 degrees Celsius sa Dumaguete City, ingon man sa Maasin City sa Southern Leyte.